Is maayong buntag so karon day mo adto mi og Hinuog. Ya nag-upload daan ana tanang lakaw nya kasama kong mga bata. Ipangsulot na nila ang kuan. Ang ilahang mga sinina kay ate daghang kay salamat Ang ayan kayong mga kidots-kidots. To ara. Sige ta na. Ayun pagtikit. Igang gipong kaya. Igang gani. A few moments later. Nya si Luloy dire ra man namo ibilin ang motor kay dire na mo ibilin ang motor kay kanang kuan na kining unsay pangalan ana ibilin na mo dami na mo ibilin ang motor kay wadto lagi may Hinuog nga unta masaksis among pagadto kay excited kay mga bata. Akong gibinuangan isa ra kung ubanon. Pero ingon gud si ate nga silang duha. Pero ako ra ba? Ilog sila. Bitaw no, salamat kay Ate As imong mga blessings na imong gi-share namo. Daghan kayong salamat niyo na. Ako na ding nakas out kagahapon ay gabi na dito para nga pag kuan na mo kanang pag larga na mo diretso na i-upload ko daanan naglakaw halit na loy sa galing mo ang datulad namin sakyanan katong nagkuan Cagayan wala pa Hinuog kini pasayro ni tanan padong sa Hinuog Butuan Surigao asa ba na dili mi mong sakay ani karon nami na maglipunan rami day mi dini padulong na rin sa sakay na mo. Guys, ana day mi diri sa Hinuog, sudani anhi mi diri sa LBC Hinuog, sudani siguro to ignon. Murag-tura day ilang main na. Kami sa LBC guys, so diri mi namo Limon. Diri sa Akuan LBC amo nang giklin ang takong gipadala ni Ate As daghang kayong salamat ni amo pa nang gibilin kay alas 5 pa man daw ilang off diri so magadto sa mi dito kay excited kayo ang duha nga makasulod na kuno sila Jollibee ala daghang kayong salamat salamat po sa ide Salamat ate. salamat sila po. So daghan king salamat sa mga blessings na imong gihatag namo nya ang duha perti ng makasulod na kuno sila sa Jollibee. Kung sa mi diri kay perting inita among ulo gikan mi dito sa LBC nagbaktas ra mi paingon diri kay mo anha lagi mi ani. Mga bata nasa sila ko karon na kay pang
kuanan ta pang sipunon ta ari kay kanang iperting inita kaayo no. So pahulay sa miteri anha dahil may mag-anha sa Jollibee. Nga sila tanaw-tanaw, laway-laway na gini sila ba? Bitaw. Excited po sila kay kapila na ka nakasulod Jollibee soy. Wala. Kanir, dito na eh. Nakawa ra. Wala pa siya sukad. Ikaw Loy, si Loy po wala pa ni sukad. Naga naman. Daghan na. Sa buli. Nagayan. So, din sa ingo wala pa. So, daghan kayong salamat. Akong ibinuangan sila nga isa ra kong ubanon. Nag-ilog na sila kasi mag-uban na ako dito charot no. So, daghan kayong salamat ati sa imong mga gipang share na mo. Nice ang Jollibee. Mga anak na day midana magpakuan sa midani giperting inita man. Hinguog na day ni guys. Jollibee, landa-landa na sa dagan. Nice kaya mga buwak ko rin. Hala din. A few moments later. Yang nakabot na mi sa Jollibee, so nagsulon na dayon mi. So man na may order, so nangaon na dayon pod ming tulo, no. So daghang kayong salamat di as sa imong mga blessings na imong gi-share namo. O na si Bunsoy na si Loyloy og ako nya among kamirada na dili kayo makuha ming tulo kay gamay kay amo ang lamisa. So ilis-ilis ramida na guys. So kana day sila nagkaon-kaon na dayon. Nami spaghetti, nami burger og fried chicken with honesty. So daghan kayong salamat. Unya ang amo ang kuan gikuha didto is gibilin pa namo didto sa LBC. Kay dako man to dili man namo madala-dala kay inig uli na dayon namo anha namo hapiton no. So katawa si Bunsoy kay nakasulod na kuno siya sa Jollibee. Naapod si Loyloy nya kay rew na siya kay medyo tugnaw init man dito sa bukid. Bitaw no daghan kayong salamat ati at sa imong mga blessings na imong gipang share namo no sa tanan nag support sa ko ang mga vlog. Daghang kayong salamat. Sa wala nag-skip ng ads, daghan gyapon kay salamat kay makasweldo magyapon ta bala ginagmay. Ug sa nag-share ng blessings, daghan king salamat sa tanan-tanan. God bless ninyong tanan, no? Daghan kayong salamat.
A few moments later. Gawas na rin ni. Unya na may mubalik mi diri sa among ko ano ng bata. Kanang palitan na mo siya. Kuan kana ang Jollibee no. Ako ipa take out. Unya na kay maglaag-laag sa daw kunomi. Interest na kanimi sano. Ay inuog so patigat to sila gisano kung kapag sila ano sige let's go usog na kayo ang mga person naman ang person so nag-anhi na po dayon mi diri kinagpabugnaw-bugnaw kay udto nga dako perting inita sa syudad no so alas 12 na siya so man mi pangaon nagsuroy-suroy ra gud pod mi nag window shopping mi ani na si Bonsoy si Loyloy dana sila kay gusto sad sila aglantaw sige sila pa nga pura aglaag tara ni mga aglaag palaag kamintras na apo dinhi tanaw-tanaw na sila kay bawo man sila ang ilahang kana ang nanaman sila yung mga gamit so lantaw-lantaw na nila bugnaw-bugnaw lantaw-lantaw sa sila kay mintras nga nakaanhi diri sa kuan kana ang hinguog mo din guys anong sa hinguog guys mingaw kaysa nga tanan kay kuan man kanang particular man nga adlaw sa Domingo ra ba siguro ang daghang kay tao dinhi gisuroy-suroy mi danang kameraman po namo si Bonsoy siya sa dana ang nag kameraman namo no unya suroy-suroy mi kay nagpangita pod ko kay sobra man ang pagpadaan ni ate para sa amo ang mga pan-Jollibee nya plate so nangita ko og kanang para kuan sa buwak kanang kuan ba kanang butangan bitaw siya sa buwak kanang basta butanganan sa buwak may akong ipangita mga kaang day guys so nagpangita-pangita ta nya lantaw-lantaw po tarani igo ramidana basta ka nag window shopping ramidana unya si Luloy ang iyang gipangkunan na mga junk food sara gipasagdan ko naman lang sad guys junk food sara na ang iyaha nya sila po dana ni Bunsoy duha nagtanaw-tanaw po na sila dana sa badminton abuton sila mga kuan na kuan guro sila pero naglantaw-lantaw na ang suludan na siya Luloy is sabon na powder o kana ang mga makaon ra no mga junk foods yung gikuan daw na alagi dayon kining kaang nagkuan kog kaang no so daghan jud kayong salamat sa tanan-tanan ninyong gipang share ng blessing ate no from Alundon Atias din kauban sa imuhang family daghan kayong salamat unta tagaan mo sa kabaskog sa panlawas ug ipalayo mo sa mga katalagman ug more blessings na moabot sa inyohang kinabuhi.
A few moments later. A few moments later. Baktas rata ko to sa LBC. So guys, suma nami. Giordera na mo ka na bunsoy, giorder na mo sa mga bata. No? Bata dala na natiguang. Unya. Dala na natiguang. Na may tiguang dito isa ka muok. Bitaw daghang kayong salamat Ate As sa mga blessings na imong hatag gi-share namo no, daghan kayong salamat niya. Magbaktas na mi karon didto na pud sa LBC. Kay dol-duol raman pud dire sa kuan kana ang Jollibee. Dili didto ra mi. So magbaktas kami kay kuan naman karon kana ang landong-landong na orderan ra namo ang mga bata. Nya plamuot ra mo kay di mi kabalo mo order, nagpa-assist mi sa guard kay ganina ra jud mi murag kasayop-sayop na jud ba. Manang daghan kayong salamat ni kabaw mo order ang mga taga-Bukid. No? So guys, success na mong pag-anhil dire. Tana. Nakuha na jud namo sa wakas. Ginit kayo, sige na. Ay, Jesus Christ. Diri na. Sakay mi. Okay, sorry. Turungan, video mo ko. Ani amo ang sakyan di ay padulong sa Balingwan. Sa nakasakay ng okay na. Gusto. Gusto ka.
Ano lang? Balingwan rami. Thank you. Nana day mi sa Balingwan, so muni among gisakyan pabama. Oh. Salamat. Dili, asa? Nahungan yung taon nila. Sakto giling nga kami tulo. Naman mi sa Balingwan, so nagdalikyat po dayon mi og palit og isda, palit tag tamban para ato ang akilawon. Unya palit po din kog isa ka bukbangos para masud-an dito sa bukid di man tuan na magtingog ko kay maasin-asin lang gihapon. So gagmay-gagmay lang guys ato ang paliton nga sudan para lang na kuan sa panihapon og pamahaw. Guys, palita og pan. Kaya na pa may sobra, so atong ipalit og pan. Bali 100 ako slice bread. Atong 40. Bao-bao. So daghang kayong salamat na nata sa makuha. Oh, daghang kayong salamat. Mapha? Gikan ko'y ngoog. Kuasa ni Mat? Na di ay mi nanami diri sa among daghang kayong salamat no. Nahapunan ang mga person. Kay ngano man? Sila kuya sa ano, tracker. Ka-trackers. Lo. Palitag paan kay da. Apa mo sobra ni ate? Kuasa ka palihog ang iska so. Kuasa to sa lamesa. Ha? Tulugan ako din eh. Then makalim ko. So palit din tag isda pa, og isda, daghang kayong salamat ate no. Nakuha na namo niya hadlok mga bata kay nakunoy nagkagay. Unsa kang nagkagay. So yan ang taon. So suroy mo dito guys sa intras na sulit-sulit pud sa mga bata. Unya anara po day sa mga bata ti. Ako silang gi balutan. Unya nay mo unsa to?
Crispy fry? Ano to? Ha? French fries? Ay, french fry. Fried chicken. French chicken, di ay. Okay. Nga. Yung manghudan, aha. Parcel. Ibutang sa na dito, Luloy. Kaya, small parcel. Kanya, Ano naman? palitag na, malagi. Sobra pang kaya ni ate gipadala. So, ato gipong gipamalit sa para, pang tuan sa buwak. Daghang kayong salamat. Sabon kay Bratur, kay ni dito, oh. Bratur kayo. Kutsintara. Kutsintara. Daghang kayong salamat. Maro gani ang mga gikuanan dito. Nya, lipay kay mga bata, kay naka-Jollibee sila. Tagbuk mo di.